Majong adlaw ni jong tanan si Flora mi buhalanan ni lain na pang adlaw ug lain na puding paningkamot. Nagandam ko karon og mga perfume. Kaya dagandagan ba japay na malit. Bisag ginagmay ra ginan siya dani dako katunig tabang sa mga pangadlaw-adlaw mga pangkonsumo. Daghan kadtong salamat sa atong mga buyer, mapa Shopee man or mapa pick up la Aris Buy. Thank you very much ninyong tanan. So karon double kayo dining buros kay para pang tilog puhon ug para pud sa check up ug sa opera ni Terry. Sa grabe dako ka jud problema magipasan karon di jud bagsilbi ug magpalaja-luja ta ning kamot ka jud gihapon ta. So kung wa pa kakasuway dani nga perfume di ka jud ka magmahay kay grabe humutag jud kadyo katupang mga talihurot na diha pamalit na mo kay gamay ra rabag ang ista kay ginagmay ra lagi puhunan ipa roll ra. So mao gyapon katong presyo dani tag 250 gihapon ni sa Shopee account nga Flora Biburato. I-search ra laman ninyo. So most of the time mahara nang ipa-prepare sang mga igsuon labi na og takos amang to sa magipuy anondoy ba pero og na ako dari ako jud mismo moy mangunay dani pamutos. So gazid ka kus mga mudrong mga panahon na kay grabe nagana ko ginahuna jadi balik ka dyan bitaw nga ma-stress gazid ko gusto kong di ko ma-stress gang bata in taon mapiktuhan pero di magazid malikad dyan labi nagngani si Terry bajapay na involved sa problema murag grabing bagata dyan kasing-kasing. So mao nga gusto bitaw ko arang bisihan na kadyo bitaw di masadya nga nahuna ang problema kay wa ko'y buhatan nga maghuhinag takra ko ana man musadag mga problema daghan mag-overthinking lagi ko. So available day gihapon nagataang mga kape. Daghan man tay variants tanawa ra man sa atong account sa Shopee. Makit-nan ra man nimo tong mga variants kanimo ni bag-o na turon ato aning slimming coffee katong gusto bitaw magpagamay og timbang lamin isa kay na collagen, ja herbal extracts. Kinahanglan na dai ko mga ajudan ni og kuan sa taga GNT kining packing tape kay gamay na ning packing tape. Ni gumanag pa kahapang suwatan og control number aron di magkabaylo-baylo. Kay nakaagi na ko sa una nakabaylo-baylo nakatapal-tapal ko oy. Di aray ko merkado kay kuha kong undoy kay napon may importanteng buhaton man abtan bitaw hinung miguan di ananilong salamat ko gari kay dakoy malung kani inatag ra pud sa tuang sa ka-subscriber salamat sa nagatagdan ni nagamit na kay mura bitaw pag muwagang katugnaw wa pa pud mo totally hudang juguan so naglingkod-lingkod sa kuda aris terminal sa habal-habal anja kana luoy man pug undoy kay hangjo in taon pud na nga wana ko na makadugog na kay diri man ko pirmi matug sa amo so dara jud ko natug sa mga bahay nga gaba anja kay moadto nang fokus ang mga karon kani abot mo gang igsuon gikan sa Cebu kay motabang lang bisag process sa mga papel bitaw nga nang makadao bitaw mis mga charity para sa operasyon ni Terry nagdakos ang bawon nga saging muwan og kalit so mo init na pod di mahibaw ag panahon kay ining arang anita nagatatad mangit-ngit ag langit maoray makasipon pagawas na sabay nakatimahod jud kog litson manok ara magadzang lami ay kag litson manok matuning palit gazid mi pero gibitay sa dari kay nagluto pa man sila mo ni giluto sang igsuon guys sinabaw nga manok bitaw kanang bukag-bukag o di man ni manok baboy nabuang na mo ang gid kog nakoy mga maguwang diri mo uli kinay magluto bitaw dada pitamban nga sinugba pinirito ba nag sinugba di man masabtag sa purman ang leuko man. Wow. Mo ni ipaglihingan day. Arang ito man dyan. Bata. Kaya ka na mahanggan ka na ng mga pag. Hala. Ada, bahala. Sa kahilti. Mo dyan yung ipaglihan maday ni ganing kuan ka ng chicken. Ang lami aman dyan. Uli na rin ang igsuon guys. Kaya mo tabang ni sa process sa mga lihik ng papel parang tere. Kaya di makupwede. Sila radani mangkuan, manglihik. Kay lain man pud ara man pung kuan nagang lawas sabay man pud ara lami ang ba Manila kay mahal ka dito masahe gastos na si Ali na laman sa usara doy dali na doy so man guys sad ana magpaniud to igor pug naghigop og sa bawa pug magpalabi agarang gikaan ag litson mo angay like litson ba ara man jud humuta lami kaadyo inja diet pug kuron kay di pud pwede magpalabi kay high blood. Ansay jud gibuhat na? Isa ko nung kung aside ag arios. Adto jud pagpaila na nay ha? Basig salit ara nagtagjis ha? Di ning taguan nga po ni kan. Di ba na Pantay ra man gajud. Ha. Isang la pagay na. Makita ganin has kana nay mga phone shop. Bitaw di man ni masangla guys kay gidang mga arios na ning lubad dagi jara uspak naman ati ubuan na nati. Jis ra man na. Di ang taguan man. So karon guys we try to be positive bisan og naami gipang pasan nga problema kay aron di pitaw kadyo pud na dibdiban kay sinanay magulanon. Adto lagi itak na nga may itak ng kuno ka salig ka lang ngipon ni singisihan raman ta ano man ni pagkuha na dili gina makuha kay sus kinukul duha ka dekada na danggang nanay Andugatan ay ka. hapit na di sa mahugnay ha sa sumangil nay tagoy dyan nanay kay basig isang la nga tirbe ibita ni masangla kay kuan na guys sinubong Pero andugatan ka adura ni. bitaw dugar bitaw Daga mas manika. kuani nga ng tanso ha tanso Hala kato maka ni. kataw ganina na mo nana ganyan ang danggan nay di man mususi mong danggan ramang gamaja ang dako amang pud nati Naman. ato ba ba magdugo Wa man kasakit eh. Sa dila mag di pa kato. okay ginoo ko pahuway sa datuter natuog naman day kano
Nihangat ron wa. Nihangat kaniha. So, nagpabuok na sila tirig ticket. Bularga na sila Manila. Sakit tagang puson ba na manusok. Normal ra ba ni? Stressful mong guning pagkaburasahin una. Kaya di kagabi, di ko katog sa Diyo. Maganaw na makong tiri, mag-search pa ko. Adyan lang ba Di lagi ba pugnan? Ginoo kung saan ba na siya pagwa nga. Di man dyan pugnan sa kagalingan. Di man dyan makalikod dyan. Tanawag ang kuko guys, namatay na kasi ang kuko. Haman na kitang bawag hydrogen peroxide. Tanawa, ansay tambaw na nga ning kuko, wa man tani na unsa ning kalit na nagkamatay. Mga daot, ang kalit ra kamatay na. Nakahadit, Lur. Nga na, nangulian naman po Ano sa pagkatiri kay blue pero gihilak-hilakan pa ni gahapon. Huy, ang ilara ka dyan. Kaya pagpahak. Ako po, Lur. Naman may mga color guys, di mo matingag na may mga color kay namin ang hatang ng mga ingan eh. Ako kalahin kukulo dyan, kukulo. Dira man basta kay makalakaw. Gada nga lainan. Dira basta makalakaw man gyapon kay Ilister. Baguni. Abag oday mahurag color. Kani sa Ate Ruby, nagduda ko rin ng Ate Ruby nga murag na ni planos mga aryos ni nanay. Sangla. Bita. Yung sangla ni. Ngulingaw ra kay arong di ma-stress. Wala ka na bumagma, dyan magawil ko maglakas tiri, ba dyan magkaglag, mo. Nang harvest this ay sa ukra ganina, sa giingnan man kong mama nga mangazo kuno siya sa sumagdako, ukra dito sa among ang bayang guba. Damay silupin ari na isud. Tengaan mo pud ni kay hatag mo pud ning katenga ni Ate Mervy dito sa Gidulman. Duha ka klase ni among ukra na ay green ug na ay kining murag maroon, pero ganahan ko daning green ug maluto na kay mas humok bitaw sa iya, pero lami man pud ning maroon, mas prefer lam na ning green, so magdala buta og maroon. Kaya basig moangay pus mamadaan ni. Ako day kasi gumapo ko makaagukra. Arang rabi ko ning lami, alabi nagbuntis ka, mapitan mo kaan ko daan ni kay taas daw ni si jag folate. Mahumpong gi-search sa Google. Basta kay maadjud ko ni si sa atang developing baby sa ato ang tijan. Medyo namigking ko pagpunti, grabing haitang ilngigan ko. So aho ani nga tengaan kay duha may tagaan na nirang pareho sila kadaghanon. Grabe mo kung daghan nagbunga di bitaw maato na mo og kami ri mo kaon mo nang free ag amo ang mga silingan nga manguha og ukra. Okay sa tong ganahan la dong ram deres bay kada daghan pay bunga. Pero ako jud sa una dadyo ko ganahan ka adyo mo ka og ukra kay ngiligan bitaw ko si jahang dangag-dangag mo bitaw sipon sa ang pamati pero kadung gasan appreciate pa sa na labi nagituslog suka ang butangan bitaw gamay ginamos ja silipod nga na ja butangan pag limonsito mura mag-aralami adyo ka adyo. By the way guys niabot na tambaw sang naong gikan pa ni sa Chungwa Hospital. Isa ka semana pud ka pinintawon na nang gipaabot. So nalipay ko kay finally ning abot na gid siya maka-start na pud ko og gamit kani pang pregnant na ni siya so safe ni siya sa ang pagbuntis. Naluoy gid kong nanay guys kay nakita jud nas nang nanay nga grabing geuwan na kung kaming mga igsuon ni tiri na geumi samot na gid ag inahan. Aron kaluoy lagi ka adyo ka compute tari jang mga lumiro kuno sa mga birthday mga nga na mo taya kun just luto kay basig makadaog kuno jag milyon di sulbad ag pampaopera tiri. Pero ag hapon mi wad ig pag-asa na muwa kani gamong dancing lady nga abi na migwa na ni pag-asa kay namatay na ni nabuhi kani sa gutro. Nalipay lamang gazid pud mi guys kay di pa jud si Terry totally jud ka adyo nga luja hangaton ra siya pero okay pa jud gyapon salamat gyapon mis Ginoo. Ayan po ko ninyo guys nga ma-manage nag ang stress kay maglisod gugtog magabi kay mo sud bitaw ag mga problema ja kining puntis ta emotional ta kaadyo ja naglisod ko karon og manage ang stress bitaw ja maluoy ko sang bata basig mapektuhan sa kulbaan ako ja hopefully okay si ja mag ultrasound naman kurong sunod adlaw tanawan na jang heartbeat nga na og na ba si heartbeat i-pray na to guys nga naa na si heartbeat para di po ko mag-uuba nga ana jud may bawan og ma-continue ba jud daghang pregnancy kanang okay ba jud siya og nigtan-aw sa ultrasound og naa jud si heartbeat inja okay bitaw gid mga porma dito inga na to adjud siya sa uterus inga na naluoy lang ko ang bata bitaw kay na timingan bitaw siya nga na may mga problema daghan mi stress inga na ba naamong siya ba stress agang pregnancy ron nga na luoy lang ko ang bata bis kay dugay ni nahong gipaabot nga makuan mabuo siya ja maglisod jud ko kuan sa stress lisod ko manage so gusto ko matug bayan na sa dugay ko makatug daghan pa ko nanam so saan nagpijong kanang i-pray po ko ninyo guys nga makayanan po ni ang stress problems karon na stress lagi kong tiri kay kami ba jay kinaseuran sa tanan ja di mawas ang utok ba mag-uudyo kong taman ja agang bata lagi po luoy po kaadyo so yan po ko ninyo guys nga tagaan ko kusog sa Ginoo nga ma-fight bitaw na ag mga stress nga na para sa developing baby na sa hangti dyan naglakaw ko karon kay muduong ko natos ubos magpa-signal ko kay ang chatan si Undoy nga ipakuhag ukra kaya rira ko matuog karon kaya nampod milakaw og masadyo
suway po migdao bitaw sa mga government dari. Kay basig na pa sila ikatabang. Maglisod din mig-abot og 1 million. Kay pila ra ba yung taon po yung magkita sa among pag-vlog-vlog bisag na isahay aga mga video taas ag views gamay ra man pud intaw revenue. Kay daily vlog man gamay ra mag-revenue ning daily vlog ang mga dagkag revenue katudjong naadto sila content labi na katong mga farming ngay nga na bang naadto sila content ba di na kunjo ikita kaysa magaw.